ra ang gamit sa pagresponde panahon sa emerhensiya dinhi sa General Santos City. Let's welcome Francis Antokina. Hello Francis, ug welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta man ka? Okay lang ma'am, thank you po sa pag-invite sa ako, Adri. Francis, maka-amaze nga aduna kitay first aid volunteer sama nimo og nasayra namo nga motorsiklo ra ang imuhang ginagamit sa pagresponde. Kanus aba ka nagsugod ing ani? Actually ma'am, nagsugod ko ginani ma'am back when 2015 nga kanang ma-feel nga need jud kayo nga naagi murag matawag na tong first responder sa scene bago makaabot ang ambulance due to traffic tapod og availability sa tong ambulance. Paunsa ba na murag kumbaga as time goes by pwede duna magutay pipila ka volunteers nga okay for 5 years lang tapos pagkahuman kay niundang rapod sa pag-volunteer pero nganong ikaw kay napadayon jud? Yes ma'am, actually sa ako ang field pod as emergency medical technician daghan kay privilege gyud nga pwede ka mag-abroad labi na sa Dubai or UAE nga i-need sila and then mas dako ang salary. So sa ako karon wala pa gid ni salary. So mas ginagrab gid to nila in greener pasture pero sa kuha man god murag iba akong pananaw. It's because mas need po ko sa mga tao na adre kung abroad pa ta so wala na mo responde diri nga mabilin. Francis, daghag thankful sa imuha kay katulagi sa 14 to 15 years daghan na kang na-save nga kinabuhi mapa disgrasya man o nasayran pud namo nga usa ka firefighter. Unsa bay pinaka-challenging nga part isip usa ka volunteer? Actually ma'am, sa pagiging volunteer, ang number one lang gyud nako nga gusto nga ipa-emphasize or gusto nako ipa-improve kaysa lisod nga part gyud is mo ng psychological emotion nga mental health sa isa ka responder. Labi na ako ang isa ka responder maging attached sa iyahang pasyente naging tendency ang isa ka responder na ginatawag na mental breakdown. So ma-depress, di na ganahan mo kaon, di na ganahan mo responde. It's because or mo dahil sa trabaho, it's because wala tay further assessment or ginatawag kanang evaluation ba after. Grabe gyud dili di ay basta-basta kumbaga sa among makit-an we thought nga ang problema lang sa mga volunteer kay supply, pwede pod lack of support sa city government. Mao na atong murag kumbaga makit-an lang pero naa pa di ay mas lalom ing ana nga kuan mga ginaagihan ang mga volunteers. Yes, mo na siya ang lisod nga part sa mga. Actually ang mga supplies na araman na pero kana monggong psychological problem or emotional kana lisod. Gawas sa kaning problema pod lagi sa katong na-mention nimo kaganiha, aduna bay enough nga support ang government ang atong LGU sa sama nimo nga volunteers? What about sa supply ug naabay bisan honorarium na lang nga ginahatag? Actually wala gid ma'am nan. So actually wala man ko pangayo gyud no sa ilaha. Pero ang ako is kung unsa ang pondo nga naa ako, like for example akong ginabuhat ma'am, every salary na ko nag-set aside kog 500. And then thanks to online na mga store, so dira na ako naga-budget and then dira ko nagapalit kay mas mura siya. Kung walay disgrasya, walay responde dili ma-deplete ang supplies, nagapalit ko every month gyud kay para na ko'y stock. So, in short, daghan pa kog stock sa balay nga pwede na to magamit every time. Sa imong na-mention kaganiha nga katulagi holiday season, daghan og mga disgrasya nga nahitabo, doon na bay higayon nga nagadungan, halimbawa na isunog, na disgrasya dinhi, sa pikas barangay na apo dinhi, paunsa na nimo gina-manage since ikaw ra ang nag-inusara nga volunteer nga nagamotorsiklo dinhi sa Jansan? Actually, mga kuang field yun is what we call the medical field, emergency medical technician or sa EMS nga team. So once nga naisunog ang ato ang mga fire truck, well equipment sila og crew. So as a firefighter, nagauban ko sila. It's because ang ako ang ginabantayan is ako ang mga brothers and sisters nga naga-fight sa kalayo. And then kung naapoy residential nga mapaso ang residente mismo, owner, dira ko mag-come in. Pero kung mingon ka nga ginalook down ko nimo kung asa ay ginalook out ko nimo kung asa ko naga-firefight, wala ko naga-firefight, it's because ako ang nag-assist sa ila in case nga maunsa sila sa sulod. And then yes ma'am, nagsabay na one time nga naga-responde mi og sunog sa Fatima and then at the same time na itawag medical nga sa Tumbler na disgrasya. So
sa ako ang special field is EMT or EMS, Emergency Medical Service, dito ko sa responde sa disgrasya. Kaya ako ang mga brothers dito na sila. Pero right after sa disgrasya, proceed ko ulit sa sunog balik. Okay. Sir, given the fact nga, doon na pud kay kaugalingong pamilya o syempre isip po sa ka-volunteer, wala man gyud kay ginadawat. Sa na-mention po nimo kaganiha, dili bababag ang imuhang pagtabang kaning lagi kay anytime pwede makatawagan, bisan tulog ka, bisan doon na pa mo'y mga okasyon sa inyuha, di ba? Anytime mo responde dayon ka, dili pud ba ni babag nga makapadayon ka sa imong panginabuhian para sa imong pamilya? Dili man ma'am. Luckily, with the help of our head, Dr. Rosmay Mosman sa Medical Services sa MSU, ginaalaw man po ko niya nga mag-responde as long as available na po ni. Kana vacant po mi, dili po mi nga naka-busy. Kumusta sa bang imong relasyon sa imong misis ug sa imong anak nga kanila gi busy kayo ka sa trabaho at the same time isip usa ka volunteer, do na bay mga higayon nga naay okasyon, special occasion ba sa family niya, mahulbot ka tungod lagi kay naay emergency, unsay reaksyon sa imong misis ug paunsa ba nimo gina-manage ang imong time gyud? Actually ma'am, kana family first, syempre number one. Pero once nga naay-responde, ginapa-emphasize ko na ko sa ilang well, okay man mo tanan. So, naay someone nga mas need sa ako ang help o ako ang time karon. So, sometimes po, luckily nga nakaasawa ta o nakaanak po ta o isa nga gusto po mo responde. So, sometimes, yun, ginauban ako sila. Ako ang anak karon is 4 years old. Gusto gid siya mo tabag. Every time nga naay magtawag sa ko radio or phone, gusto siya mo ubad. Pero, syempre, ginaingnan ako siya, this is not the right time for you to go. So, kana, wala. Alright. For sure, Sir Francis, daghan kay kang na-inspire karon nga atong mga kapuso. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with the GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.